ganiha di ay aksyon ko kasapot kay kanang gabas nawa lagi bisag asa man lagi ipamutang, so aksyon ko kasapot kay haguan ko nang mangita nga kinahanglan wa sa may yung iputo sa galon ug kanang nawa man adyo gali kay dito ra sa ilaw mo sa kadugayan ng panginangita pero gisapot ako samukan ko nang mutrabaho nga labong kay mga butanganan di butang butang bisag asa nila ipamutang na yung tayo. Hi guys, it's me King Ayon. Good afternoon natong tanan. Ako karon day guys, ako ipakita ninyo kung gaunsa ko ganiha. Ako ipakita ang mga galon nga gipang gabas nako, da paghuman gitamnan, galisod ko gabas. Da ko tingog-tingog kay gisapot ko kinawa lagi ang gabas. Nakitaan ra man day pod. So karon guys, ako ipakita ninyo kung mao ni akong gipaghimon sa paggabas sa pagkanang tanom. O please keep on watching. O please like kung subscribe maluoy. A few moments later. Karon guys, samtang gapaabot ko og kanang bukaw ag akong ininit kay lata lagi ko og manok kay galain ng tiyan. Istorya sa ta. Kaniha dito di ko laglaag ang takuron, mula ako larudil ron kay arong vlog na po ko adto kay kasinabot mamiyan to kay mag-vlog po kuno siya anja mura magkauwanon ato pa ari na laman ko ari kay mura kauwanon man anja ngit-ngit magkalibutan ari mo lagi to anja manaman kog pang nanom og buwak ako ipakita li tanom-tanom ng buwak pero ako tingog adto kay sapot ko pero nahuman naman po na akong tanong ang kanang isukong mama na si mama to nanilhig na ngisi-ngisi na kay natanom naman nagyang mga kuan man akong gabas sa mga galon atamnan ngisi-ngisi ni siya ganahan na siya na mubo pa mubo unja kawanon unja to nanilhig aso yung gisilhigan jud niya ijang plastar kay sorbi jud niya natunong ba jud ko sa isang sugo unja sagdan po na unja mga kapaabot ko ay mubukaw rin yung ininit adto kay inom lagi kong sabaw nga init kay aron mainta nung tiyan kay mo galain sa nung tiyan promise pa ato gahuwat po sila papa adto o karon guys akong pakita na akong mag-edit ko ron sunod ani akong i-edit na ag atong ako tingog pag pamutang og dagami ug pag pamutang sa kaang. So karon guys, bye guys. Bye so na kay maghukad na ko karon taud-taud. Thank you guys. A few moments later. Niya galon nga ang apang kuanon ron pang gabason kay tamnag buwak ba kag nay sudlan og tubig. Kana gabso na karon kay tamnag buwak. A few moments later. A few moments later.
A few moments later. Unsa guys, mao ni ang mga tanom ni mama. O gipang kurawan kay na man po mga manok lagi nga mo samok-samok ilang pang tumbahon pang ano ni ja. Pagkutkuton, pagkukuon nga bali. Mo lagi mong mama na zebra ko no, zebra sa zebra ko. Ano mga tanom niya. Nipom na. Apa o? Sik asa rin may butang ning buwak mo ma. Kani gihimo na po ni itong panganag buwak. Oh, di sana niza kanini ako sa formal. O pa na siya nangabuhi kay mga bago pa mang tanom. Bisag pugaran sa manok gitamnan. Gitamnan niya og bawo sa gitanom ni jana. Kukuon po kanam og manok lagi. Sa sud balay. Muni pinalit nga kaang pod dito sa Luiton. Nindot siya og mga buhi na pero kay wa pa man siya nga buhi kay mga bagong tanom pa man. Sa klase ni Zambuwa. Jelas papa na pugaran o pugaran. Jada pa jana ari. Lasang naman ni. Two hours later. Diyan guys, nananom na po si mama og buwak. Tuan na po siyang buwak. Kana jung udlot ana mo yung anong kutluog manok. Yang buwak ko. Kana daghan kaayo. Sa po ng buwak. Kani mahal ko nun yung paliton. Kani. Huwag ka nang iyang gipang-ugsukan. Mga mahal ko nun na kaya mao na mga milyona. Naman po siya milyona, ari. Kani. Mga milyona ko nun ni. Milyona. Milyon po price. Gibalik dya. Hoy, wait galapok-lapok ka. Sud lamang ka, ari ha. Sud dito ni Zare. Ha? Ana ragod na?